Gipasakana og kaso ang duha ka mga tulisan nga nanuli sa PUJ. Una tong gika-report nga namatay ang usa, pero media ra may patay niya o nabuhi ba kag balik. Samtang si SP1 Adonis Dumpit wa pa moabot sugbo kay wa pa kini makagawas bisag nakapiyansa dito sa Leyte Regional Penitentiary kay mananghid pa ngadto sa Bureau of Corrections sa Kauluhan. Atong sayra na ning mao mga balita pinaagi sa live update ni Chona Garion. Chona. Yes, Bob, mga kasong robbery, illegal possession of firearms o kalapasan sa Comelec gun ban ang atubangon ni Nimrod de la Peña o Nestor Benavente o laing John Doe. Nasayran, Bob, nga kining maong tulo may suspect sa pagpanulis sa PUJ ni Adtong Martes. Gani na pusila ni PO3 Julius Rehes ug si De La Peña kinsa unang nabalita nga nakalas gibalhin na karon sa Vicente Soto Memorial Medical Center uban kang Nestor Benavente. Nasauta usab sa technical interrogation ni Superintendent Michael Bapstes ang hepe sa City Intelligence Branch nga si De La Peña usa sa mga suspect sa pagpanuli sa laing pawn shop dito sa Surigao City niadto lang miaging buwan. Hinuon nakig-coordinate na karon ang CIB ngadto sa Surigao Police. Samtang, Bob, sa laing bahin hangtod karon dili pagawas nun si SP1 Adonis Dumpit bisan pa man ko nakapiyansa na kini og 250,000 pesos ganihalang buntag. Sa atong pakighinabi ni Dumpit, Bob, pinaagi sa telepono matud niya nga aduna na siya release order gikan sa korte apan gikinahanglan pa ang laing release order gikan sa Bureau of Corrections sa Kauluhan nga mulanat pa kini og usa ka semana. Naghinam-hinam na unta si Dumpit nga mubalik dinhi sa Subo, Bob, kay ugmang adlaw birthday sa iyang anak. Atong paminawon karon ang pamahayag ni SP1 Dumpit. Ngano daw moabot pa og 1 week, sir? Yes, Bob, una unyang buhaton ni Dumpit kung moabot diri sa Sugbo mao ang pagbisita sa Basilica del Santo Niño aron pagpangayo ug pasalamat. Mobisita pod usab siya ni Cebu City Mayor-elect Tomas Osmeña, gumikan kay si Mayor Osmeña ang naghatag kaniya alang sa iyang bail. Og mao kana ang latest, Bob. Thank you so much, Chona Carion, sa imong live update.